Sakto ba nga i-floating ang trabahante kay naningil sa sweldo? Kini ang pangutana sa atoang follower. Suma sa Article 103 sa Labor Code, ang trabahante dunay katungod nga mangayo sa iyahang sweldo. Labing minos kausa matag duha ka semana or labing minos kaduha matag buwan. O ang interval o ang gintang kinahanglan dili molapas sa 16 ka adlaw. Karon, katungod man di ay sa trabahante ang mangayo sa iyahang sweldo ug dunay responsibilidad ang employer paghatag og sweldo ngadto sa trabahante ug maningil ang trabahante sa sweldo kay nalangay ang pagsweldo sa trabahante dili kana katarungan aron i-floating siya sa trabaho. Ang gihimo sa mao nga employer nga ni floating sa iyahang trabahante nga naningil sa sweldo, violation sa katungod sa empleyado sa pagpangayo og sweldo ug illegal suspension usab sa trabaho.